Ako, manaygon. Yabag na. Yabag na. Yo, manaygon kayo. Masunda naman. Ngunit wala. Naspuhay. Oy, disinti man kayo lagi. Ay, parang nga dito malaan nga makilimos ba? Muna, spooting pod. Na, COVID na ba ron? Masko ka nga COVID man ron? Ah. Dako. Salamat sa pinaskuhan yo. Supunin kwartahan yung madawat baka ning kwartahan nga murag nga labay-labay ra sa mo. Wala nagkailaing diskarte. Mo ni pinakalas nga option nimo. Goodbye. Relax lang ang aing buhaton. Huna-huna, bebe. Ang ay sudungon. Problema sa kwarta. Problema sa gugmata. Relax lang, bebe. Uki ka. Ayaw pagwad ang paglaom. Kay muabutra ang gitakdang panahon. Hey, buenos dias amigos. What's up, mananap? Once again, this is Deji Uncle Drew. Welcome to Romel Crispo Tamayo official YouTube channel. Uga, naragya pong kabris ako ang paluwarte sa akong home base. Samtang atong nahimamat ang atong mga kaigsunan diri sa Cebu, puro problema ang ginaisgutan. Problematic kayong tao. Labi na karon krisis, pero kasagaran kining problema sa kwarta o problema sa gugma. Dili pa riyan nato ba nga simpleng buhay walay problema. Ingon sila, buang ra daw ang tao nga walay problema. So, unsa may tawag sa ako Well, I'm just choose to be happy. Diba? Mao man na ato ang motto. Just choose to be happy. And happiness is a choice. Like, life is a matter of choice. Diba? Mo nang bisag COVID o krisis karon og na ako din nagpuyo sa bukid. Walay problema na sa kuha. Kay simple na kayo. Manindar ako gulay. Pagit-on ta mo sa diskarte ha. Kuhaon ako motor kay maninda ko gulay. Tora, motor oh. Duha ka buok. Guba. Guba ang signal light. Dali ba ni maguba ni butangan ni? Asa akong basket guba na. Ako lang ginigikan. Nagumagay pag samot. Saan naman yung kinabuhiya? Upaw lang ligid sa akong motor. Kadaghan bag problema. Napa-helmet. Guba na pod. Epoxy na mata na ako ni. Abi nyo, way problema nga di masulpad. Ako lang daan. Dire oh. Puro ko ni Palawan. Kwarta ni Palawan oh. Time pa. Palawan. Sus. Ba din yung kwarta di ay nga para sa kong motor? Pizza baby. Deadline naman din sa kong motor. May problema ni. Time pa mangukay ko kwarta dire. Na ako tinaguan, ako pa. Always ko naga-safety o kwarta. Dara. 20 pesos. Sinsilyo. Asar mo to kung mga kwarta ipang taguan diri. Time pa, ana ba? Kini. Dara, pitaka. Naadring kwarta.
man eh. Tulo ka 5 tabos. Madawat ba na 5 tabos karong panahon na nga bisag piso gani ang labay-labay ra man gani. Ito ko sao naman eh. Subo ang daghan man ko problema di ay. Pero bisag unsa may tabo dili ko magpadaan. Diba? Akong giingon choose to be happy. So dapat mo diskarte ko. Ha kay maayo kong manaygon ko para sa gibuhat tong niaging tuig. Maayo ka ha. Di ba? Ako manaygon, ha? Graphic artist, computer technician, vlogger pag yun. Ha, gwapong tao pag yun. Nya, manaygon. Ako, manaygon. Yabag na. Yabag na. Dako ni barangaya mo, ni usab balay dire. Isi nga to panaygon. Yo, manaygon kayo! Basta naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit nga naman kailangan Yo, mayang Pasko! Mayang Pasko! Mayang Pasko! Salamat, pasig maka-kwarta tani. Dugan-dugan na to, bahay sa motor. Mayang Pasko yo! Sinsya na istorbo. Kaya ning naskuhay. Oy, disinti man kayo lagi. Ay, para nga di malaan nga makilimos ba? Muna, spotting pod. Na, COVID na ba ron? Masko ka nga COVID man ron. Mao lagi. Mao bitong naman nahigon ko kay pait pod ba? Ay, salamat ni Kuot. Dako. Salamat sa pinaskuhan yo. Sus, kwarta na siguro ni. Uy, supo na yung kwartahan yung madawat. Baka na yung kwartahan nga murag nga. Labay-labay rin sa mo. Kasi krisisa mo dong. May tag imuhang ipanaygon og namaligya ka gulay para di rumil tumayo ba nga yasinso na ron. Na di man ko maligya gulay yo kay masulay bitaw kung panghagbas unta nya kay maluoy man ko sa tanom. Maluoy ko sa kubot ba. Ang palipan. Nagpabaga nang ikakusog naong. Nanaygon para lang makakwarta pero wala lang gyapon. Malas. Kabalo na ko. Kabalo na ko sa solusyon ani. Wala na kailaing diskarte. Mo ni pinakalas nga option nimo. Goodbye. So we love. Siénteme. Ay, taas ulit kayo ng pisian eh. Relax lang.